Ako na pigi paamo to. Parang siguro luog da kay minta niya ni. Na? Daro ta? Yo, what's up? Buntag sa tanan di mga ka. November 11. Day 9 itong pagkarakitero no. So maghapit lagi mo man dito mga ka. Karon murag di mi malit pero murag malit pud mi. Nado jiboy dito. Maabot ko siya ha. So ato ta magkita balik sa kanong aga. Amo ang project area. Arong rasa murah-murah siya. Murag malit, murag di. Dore padulungan ba. Goods kayo mga kay paminalit. Ayos kayo. Okay, hapit na mo man. Gasa hapit na mo man nara tadi malit kay para. Trabaho sa midri mga kay. Mga supod nag-atop sa ni John mga ka. Kami ni Redo G-Boy. Tuno lang mas kinahanglan. Bayrok. Ay glayat ha? Yeah. Di na lang magpasok pero di marang ka na do. Sokol ka, bugas kinaon. Balik, borang cutting. Okay na pero? Okay na. Pilit ha, wala may trapo ilong ha. Kado. Lubos ako ko ah. Saka. Jay. Saka ka. Padung ka nga to si mo ha. Lakaw bros ko ah. Ano ba? Oh, to mo nga re. Naman. Engineering ba techniques. Buhay niya. Mong gibot bay. Ano naman dar? Entah. Ay. Takut dibahas mga kay. Sa peluri nya pun. Gunags na ako. Tak. Balbako ah. Barok. Sobra kupras Barok. Tah, gunags na ako. Roko John. Lah. Present. Ya wag tanghali mo na eh. Tal. Okay. Kahal sa mga what? Guwapo. Ano siya pagbaano? Barkok. Lagi. Ya na steel hook ko. Ibor le apunta si Maha May bait. May lingig. Pero badok. Walay bait pero awal. Oh? Okay sa badok ah. Walay bait pero Ano yung mga ga? Mag-flooring namin diri mga ga. Kaya namin diri, kabilyada sa nang kabilyada. Berok. Pakanta ko na kabayo ko. Andar na berok. Lunch break na mga ga. Para akong cellphone, murag ka break on no na ganyan, 9% na lang. Lubaton ko mga gano nya. Ato na yung manihon, kutob sa atong mabuhat rin nga video kay
Atau human mixer oh, andam na ito human mixer oh, para buhuso niya oh. Subad kami dari mga. Korean no? Korean. Dutir balik mga nya. Ano? Masa ni kuan balik dari para sa flooring. Ano mo gamit kayo mo human mixer oh. Gihan ka na oh. Oh, pero ako cellphone mga kasurindiro na gini. Mahal ng 8% pero kutob sa tumabuhat. Ito ang baton. Oh? Instant manicure nga, instant manicure. Dara. Hugas ang usa. Instant manicure. Hindi na ka mga tinala mga dog parlor para magpan-manicure. All you need to do is to work in construction site. Then you'll get this. Sana man. Sir, okay na sir? Koreano na ito nga mo. Sir! Hapon dahil. Hapon na gano'n. Padong. Hapon na padong mga ano niya. Atong cellphone mo din agad hapunan kay 4% na lang. Malubat na gano'n ito taon. Yan ito pakita sa inyo hang kuhan. Taon ni pag-mix ni Vero ko ang human mixer. Pero okay na siya kay nakita naman pag-last no. Napagada instant make up oh. Instant make up. Pinaga mga ito kuhan. Sinteter. Mulbos na kuhan rin oh. Nga ba eh? Minto. So, malubat siya mga ga. Dito matiwas pero matiwas siya punta ni. Igabot sa balay kay maka-charge man to no. So, kutos makayas tong cellphone. Mag-vlog ta. Pero na may mag-flooring mga ga, mag-flooring. Mo sampay lag graba kay nipis ra kay palo no. Palas ko dire. Mo tito na pa dan. Ha? Hindi mo tika na. Kuno gani? Bras tubig. Nani kon? Lugaw. Lah, mo kay biliban ako siya ako kanang inanano. No? Meron naglabaw ko na. Human mixer na. Rocco John, the human mixer. Ayos kayo? Okay kayo. Batch 1 done. Batch 2 coming. 6 sacks of cement. 6 sacks of cement mixed with gravel and sand. Ano siya gitawag? Mixing. Muna siya mixer. Lunglib ko cellphone do. Pagka siya malubat, ha? 3%. Oh. Bawas mo mga ga. Malubat na gani pa dong. Ta. Luta na. Mga ga. Ginom sa tagtambal sa atong ano. Gigagiro. Pataas sa sugar ba, Berok no? Oo. Halaman. Ay kay paputol stele. Kamu ikanahan paputol stele ra. Lakaw mo ni. Ta. So. Ginom sa mga ga, haway. Hong kabaw. Za. Siya ko papalahon di mo may kon. May kon, ngingig. Sable sab. Karon na ko ba kung pala nga gan kayo? Di ba kada na dulog yung patay pero sige lang kanya ano. Samba, 3% na lang makabate gini malubat ni kalitro. Nagkuan ni noy, nagdungdong man yung uwan kada hapon oy. Nawa ang uwan mga gaw. Nihayag ang langit. Batch 3 sa mong masa. No? Buling na kikog na ako. Patay dyan kong mama yan eh. Sorry mother. I got stinky. I got dirty. But see, I learned. Sana man. Tigus mood. Bright na ka na. Ha? Bright na ka. Ingon ko. Ikaw, bright ka na? Oh. Kesa. Hindi mo bright name pa. Mga ga. Lubot na yun. 30 seconds left. Oh. Managit. Riko na siya. Reminder. Count. Mukhang gumalik ko niya. Ay, sige na kayo. Yan na lagi ko. Yan na.
Mauli na ko mga gano. Kaya ko na mag-charge, mag-uhay lang yun. Nag-edit pa ko sa kong vlog hapon, no? Hut din atong kuan ka. Ang kuan dahil. Kumalang kuan daga. Last day na to sa mo pagkarakitero ron or Sinantel jud sulti ko pero kano. magdepende ra may kano John ug kung sayang desisyon no kay manahuman lang gid nya. Basin magkisami na lang sila ugma. Pero Apel. sindili na may kapil o basin pagpapon may pero pakita gyapon ako sa inyo ha finish para kay ugma kay para kuan gid nyo makita gid nyo ang output ni John no. Pagkakaroon ako sa tapos sa itong vlog no kay gabi naman nya. Ano mo dapat ta? Nag-upload ko sa kong karaan sa akong vlog na gapon. Ha? Madto puta sa piso wifi ito nga 5 ang sud wala nang bro. Bali na puta sa tong kuan pagka full time tambay no. Naot ko nga nalingaw mga ga, naot ko nga di mo makulan. Ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, subscribe sa akong YouTube channel no. Ganoy TV. Ay out. Bye-bye.